Muabot sa 35,386 ka mga safety and security personnel ang gideploy sa syudad sa Davao. Tumong niini nga mas siguro sa kaluwasan ug seguridad atol sa pagsaulog sa Pasko Fiesta sa Davao City 2024. Apil sa ipangkatag sa syudad ang mga personahe gikan sa lain-laing security clusters ug mga ahensya sa gobyerno sama sa LGU, Disaster Risk and Reduction Management Office, City Transport and Traffic Management Office, City Health, City Social Welfare and Development Office ug uban pa. Sumala ni DCPO Acting City Director Colonel Hansel Marantan, kapin 2,000 ka mga pulis ug 1,500 ka miyembro sa auxiliary forces ang ipakatag. Kagahapon, Nobyembre 26, 2024, gipahigayon ang scent of ceremony sa DCPO Parade Ground San Pedro Street, Davao City. Sa mensahe ni Mayor Sebastian Duterte, pinaagi kang angel sa Magaysay ang happy public safety and security sa syudad. Gihatagan ni ini og bili ang kaimportante sa seguridad panahon sa selebrasyon. Ipangkatag ang mga personahe sugod ugma Nobyembre 28, 2024 hangtod Enero 1, 2025. Dako ang pagsalig ni Police Colonel Hansel Marantan, ang hepe sa DCPO, nga mahatag sa kapulisan sa Davao ang responsibilidad niini nga bantayan ang mga Davaoenyo nga magsaulog sa Pasko. Peace loving naman ang ang mga Davaoenyos. In fact, sila yung karamihan sa mga huli namin ay galing sa mga community. Nire-report nila, so the policemen can respond it properly based on the report. Istriktong ipatuman sa kapulisan sa DCPO ang seguridad, hilabi na nga nagsing-abot ang holiday seasons nga sagad mugara ang mga kawatan ug pulisan. Ang assessment ko doon sa, maybe ang question mo doon sa criminality aspect, hindi nagbabago eh. Kahapon, one theft. The other day, 2 theft incidents and 1 physical injury. So hindi nagbabago yung yung crime rate. But like any other provinces, like any other regions, on the last quarter of the year, Christmas season at that, nag-spike up talaga yung mga crime against properties. Napamatud-an na sa mga pulis sa Davao nga nahimo niini ang zero incident sa 8 focus crimes sulod sa 8 ka adlaw. Ug natural lang nga ilaha kining paningkamutan nga mamentenar pinaagi sa tabang ug kooperasyon sa mga Davaoenyo. Number of days na zero incidents sa 8 focus crime as compared to other regions. And that is commendable. Kaya kahit na medyo stricto ako sa mga tao ko, I must have to commend them because of the figure they're giving me. And ito ay hindi gawa-gawa lamang. Just recently, pumunta yung members of the DIDM to check all the recording system that we have. At ang grade namin ay 100%. So, hindi ito gawa-gawa lang. These are all factual statistics. Giilang hagit sa DCPO ang pagmintinar sa kahapsay o kalinaw sa selebrasyon sa Pasko Fiesta 2024 nga gilaumang mudagsang ang mga bisita sa syudad. Mao nga importante gyud nga maplastar ng daan ng security plan aron mahapsay inigsugod sa selebrasyon. Shiny Blieser, Newsline Philippines, stay safe.